gabi eh. Ubay-ubay nga ko na inom. Na di mo hubog. Nadugay kay nang ulit mga kauban ng pulis na abusado, kadlaw na hapit. Han, ayaw sa pagsulti ano eh. Tinuod bitaw. Mga abusado jud kay itong mga kauban nimo. Ti amo nabulabog atong mga silingan. Kapag panguli napasirin pa. Alam ko na tagidutang isyuhan. Ang ako ba, basig ikaw niya ma-issue. Nanganhin sila sa tuwa kay nag-inom, kay anibersaryo ko na nato. Niyang ilang gisakyan, patrol car. Kay ba ko yun, Han? Gagikan to silang may duty. Ug labing siguro, on duty pag itong uban, di ba? Sige na lang, good. Di kita na permi. Han, may kag-record sa pagkapulis. Di ko gustong madamay ka ng mga kauban mong abusado sa ilang ranggo. Na, higo na anak. Kutawin ako kapibi kay bawasan mo over sina. Sige, kutaw ko kape. Si Elmer. Tuan na, sa baho. Kay bago na kang perming ahead of time ng imong anak. Limpyo na gyud si Jinjin. Limpyo na, Jinjin, Papa. Bitaw. Basta maligo yun, ha? Oh, so, wa na yun manimahog ang so. Humot na, Jinjin. Humot na, Jinjin, Papa. Papa, wag ka suko, Jinjin. Ako masuko ni mo? Wa, oy. Anak, di ko masuko ni mo. Kaya buti ka. Di ko masuko ni mo. Akan, ako ray kabanay ni mo nga nakasabot sa imong kahimtang Jinjin. Naimig soon si Shenper at nang inyong inahansab. Ambot nga nawa din na sila makasabot ni mo. Ay, magsabot ta, ha? Sabot ta. Next time gani, ha? Sunod yung gayon na mangihi ka at yung kag banyo at yung kag CR. Ha? Unya, mangihi ka tumong diyon sa toilet bowl. Ha? Promise. Di na yun ni Jinjin kama. Promise. Salamat at humadyo ko pang panglingko sa sudog sa gawa sa bahay. Son. Son, sulta dito. Ano man? Sud lang. Ito na po importante isulti ni mo. Sige Han. Wala kay duty karon Han? Di off na ko ron. Unsay tan-aw nimo sa uyab ni Elmer? Kadto? Dili man kita yung pili na anahan. Si Elmer naman mo pili sa iyong pangasaon nun. Okay na di mo si Shenper? Okay na lang. May gipili ni Elmer. Si Ivy ka, no? Ano sa mo siya mo uligikan sa Boracay? Dagaga na to siya auntie. Sa imo kong igsoon. Kung mauli na to sila, muapit na pa kuyog. Sa pagpauli. Kung namatay pa ko atong hitabong pagpang-hold up, tingali patay lawas ng musugat ni Ivy. May gani, garas rin hitabo. Ganun ka na ba imong graph daon? Hindi ka karakayson. May gani gitudluan ko ni mog self-defense Han. Kay kun wa pa, patay na ta ko karon. Ayun na nagunaw na sige, maligos ako. Aron, presko ko lawas. May pa, maligo ka. Kaya rin ka man mo kaligo, mamahaw ta. Wala sa kamugaon. Wala, kay gahuwat ko nimo.
Kanay asawa. Sige, gyud, ulo-ulohin. Ay, Ulo-ulo dyan ka ba? sa ulo-ulo. Sige, maligo na ko. Sige, kaligo na. Okay. Tapos ito labahan. Sa labandiran, mamo gihapon. O, Day. Bisit, Rita, ha? Nagugaw-ugaw lagi sa kwarto. Kung dili ganin na siya pabalino ni Papa, ako diyong balinda. Bisit na, Rita. Naunsa ka, Day? Na-Alzheimer's na ka. Nga, Jinjin maningan sa imong maguwang, Jennifer. Yung anong narita kong tao na. Rita, as in retarded. Kasabot ka. Mao din na, Day. Rita, retarded. Igsuon din na ni Kuan, Day, ni Brenda. Brenda. Kasi Brenda ha? Brenda Mids. Oo, di mo. Da, mirisi, batsi ka lagi. Lagi mong naon eh. Walang galang, walang mudo. Way batasan. Hello? Hi, Elmer. Hi, Shane. Asa day karon? Padong pa ko sa office. Kumusta? Gimingaw ni mo. Nagkita pa ganit tagay hapon. Mo jud tingay ni. Basta may in love. Sure ka? I love you, head over heels. Ikaw, wa day kamingawan ako. Mingaw sad. Hain man sa day ka karon. Niya sabay. Hapon pa baya akong klase. Si Jinjin. Kumusta na siya? As usual, retarded gihapon. Shane, ayaw mo na. Sakto ko si Jinjin. Maguwang ba yun ni mo siya? Makalagot siya, no? Lami siyang patyon. My God, Shane! Kabuhat ka na siyang maguwang? Naglagot ko niya. Gawas na naglagot ko. Gikauwaw ko siya. Di na maayo, Shane! Dili ikaw ang nasa akong dapit. Mong sayo na nimo ang pagsulti, ana. Dili ko ganahan niya, no? Retarded siya. Dili ko gusto niya. Buotan man, good girl man. Init-init pa rin yung milk. Gusto ko Jinjin. Kape. Ay, inom na nga nila Jinjin. Kaya kining milk, daghan ka mo kung ang calcium, ani. Ang nalini mo, kay bata, paman ka. Di bata Jinjin, oy. Tagulang naman Jinjin. Oh, lagi. Tagulang Jinjin, oy. Hindi gatas, ang nalini mo. Kaya ako gani mo, inom gani ko gatas, dahil Jinjin, siya tiguang ako. Sige ba? Man lagi si Mama Pearl Papa Vincent inom lagi kape. Inom lang Jinjin kape. Dahil Jinjin, dili lagi makaayaw ni mo ning ang kape, day. Kining gatas mo ina, kining milk, kaya makaayaw ni mo. Sige na guday, good girl man dito. Good girl man Jinjin. Raman di ay ni. Mao nga kay good girl man ka, lala sige inom na aning milk ha. Nay, tanawang imong imong panit ong sige inom og milk, di ba hamis kaayo day. Gigi, inom na lang gatas Jinjin. Yehey, inom na. Gatas Jinjin man. Okay. Kana milk Jinjin. Bisa naman eh, natakdan man ko. Lamig gatas, oy. Oy, dong-dong. Ano, ikaw, tutok man, maayo Jinjin. Ay, sayang mas imong kagwapa day. Sayang kay day. Ug mga walay sukot mapailubo
sa kalungo, luyo sa mga pagkulang ko. Bisan pa magmasalay po, kapasayloan akong naangkon. Ako na wala, ug gihilakan mo